Sama ni Hesus kita doon na sa tay gahom batok sa yawa. Maunay kamatuoran nga usahay kung dili man permanente wa ta kahibaw nga naa day ta anang maong gahom o authority. Muna ang mga Hudiyo natingala sila isa na man si authority batok sa yawa ang iyang pulong gamhanan man kayo. Tungod kay si Hesus nagpuyo gyud isip tinuod nga anak sa Dios. Kamo mupuyo ba mo isip anak sa Dios? Kinsa dinhi ang moangkon karon nga ako anak sa Dios? Taasa kamo. Kanang wa mo pataas. Mga dili na anak sa Ginoo, anak nas demonyo. Mao na siya. Si San Vicente Ferrer, iya sang gipuy-an ang pulong sa Ginoo tungod kay siya ni angkon nga siya anak sa Dios. Nakapapahawa po siya daghan kay mga yawa. Suguon maganyang yawa, di ba? Naaman na sa iyang milagro, no? Katong tao nga gibaligya niya iyang kalag ngadtos yawa. Niya nagbasol siya pagkadungog niya suwali ni San Vicente Ferrer. Nihangyo siya nga kaya naman kuno sila'y kasulatan sa yawa. Ang gidasa sa yawa ang kasulatan. Pirma siya ba nga? Imo na ang akong kalag. Nya iyang gihangyo si San Vicente. Nga, tuan na rabato akong gipirmahan. Gida rabato si yawa. Ningo San Vicente, sige, atong patunghaon ang yawa. So, iyang gipatungha ang yawa. Dahil silang atubangan. Iyang giingnan, iuli ng kuan. Iuli ng gipirmahan niya. Gikuot sa kuno siyawa sa iyang bulsa. Diha sa dyan kuno ang gipirmahan. Ingon ana ang iyang authority ni San Vicente Ferrer. Wa mo kabatian na. Naanas milagro pasig ako rin siya nakabati ato. Mao na, kita karon na po natakatuig isi parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa San Vicente Liluan. Hinaot unta nga kamao natang mogamit sa atong authority kana bang mga pulong nga naay authority ug unsa man nga authority kanang authority bahin sa pagwagtang sa sala nya unsaon man na paghimo diri sa atong unang pagbasa niingon si San Pablo ngadto sa taga Tesalonica duna gyoy katapusan ang atong kinabuhi. Nya moabot ni siya nga mura og kawatan. Kasabot ang pagpuyo nato sa pulong sa Ginoo kinahanglan 24/7. Karong buntag murag na igos kilat ang atong mga in charge. Way nakabagting, way hanay diri nagkasayop-sayop ang atong mga arrangement hastas pangadji nga igo skilat ngano man wa matog og sayo asan magplano wa gihanay tanan dunay panahon ingon ana ta matud pa ni San Pablo narabay panahon mo ingon ta okay kay kinabuhi mo kalit kuno abot ang kamatayon ang katapusan ba para karon himsog kay mog lawas, himsog kay kog lawas. Okay kayo. Mo linog og kalit, hugno dayon ning atong simbahan, patay dayon tanan. Posible ba na? Mao na nahitabo sa mga lugar nga gipanglinog. Mo banggi namahaw ko yung tao, namahaw. Ana, kalit lag linog, lusno dayon, patay. Katubitang landslide diha sa Naga, diri Southern Leyte. So sloya lagi. Na ba nangatog pagmata diri nas ilawom siyuta. Wa ta kay bawo Pragod ato diyang kapitan diha sa ex-kapitan diha sa Tayon. Atong pagpista nila atong saan ang ilang patron diha si San Isidro. So perti pataong sayaw-sayaw nilang duha to. Okay kay kinabuhi. Senior Citizens Night. Love, sayaw-sayaw. Pagkakapoy-kapoy na, mga alas 11 na tingitos gabi nang labang na.
uli na sila ngadto sa ilang balay, ginunitay ang taos kamot kuno. Kay labing lagi kayo bisag 70s na. Uy, agian bitas motor nga walang pakialam sa mundo. Patay silang duha. On the spot. Kan ba kana ingon ana bitaw ang pangitabo? Gilingi ay mong tupad. Ina posible ba yang mamatay na kakaron? Ina posible na mamatay na kakaron. Basig atuo ka nga kanang imoro mga pangandoy matuman gina. Basig nagtuo ta nga kining ato dining mga kumbintong gitukod mahuman gini sa akong termino. Way siguro ay karong hapon wa na patay na ni Siano. Di ba? Ana na siya. Anya karon unsa may buhaton matud pang San Pablo magtukaw ay mo pangatog. Pasabot, do not give time nga mo dominate nimo ang yawa, ang sala. Ayaw tagaig higayon. Ayaw pag-ingon nga last na lang ni Lord. Kausa na lang ni Lord. Ana, ayaw butang yung definite nga end. Parehara sad na sa imong pagtabang sa isig katao o pagpasaylo sa atong isig katao ang pagbuhat og maayo. Ayaw unya-unya. Di magani ka kaunya-unya inig patad nimo anang swertres kay basig mo gawas ng imong numero gi maintain. Di magani ka kaunya-unya. Ayaw unya-unya asad. Karon pasaylo dayon. Wa mo'y gidumtan diyang tao karon. Wa mo'y gisigihag kasaba. Nang dali kayong kasabaan, dali kayong kusion. Wa mo na. Hunungan na. Kay makapaimpirno na. Kapaimpirno gina. Ay mo kumpiyansa na. Tuo mo gina. Mo sabot ra ng Ginoo. Natural ra magunagod. Isag maestra pa ka sa ikagkasaba ng estudyanteng bugo na makapaimpirno gina nimo. Simple ra kay nas tanan, magsigira nagduwa-duwa, di ra na maminaw nimo pero dadto na ka anas impierno di ka mo kuan. Di ka magmatngon. Mo na ingon San Pablo ay gyud katog. Aware gyud ka nga yay sa yawa naman tingay ni. Mo na si Jesus hadlok ay yawa ni Jesus kay si Jesus wa man gid siya bisang gamayng moment nga mo kumpiyansa siya. Mausad ang mahal nga Birhen Maria, mausad ang mga santos. Unya ron kung ingnon ka nga palit og slat karon, palit ka dili. Ha? Tanawa, una-una pa yun. Sa ako din bugas, ako din paliton. Ayaw lagi, inig-ingaw, ay kumpiyansa, palit-palit, gidayon. Mag-unya-unya pa man ka na, maabutan ka ni hinoon ka sirado. Astilan pila na ni atong slat ato lang ning isgutan ang atong holy pads ang holiness, peace and divine salvation nga slat para ni National Retreat for Priests nanatay halin nga niabot na og 13,789 slots. Pagpak salamat kayo. Nanay, napay 86,211 ka slots nga tag 100. Nya moingon ka, dugay pa man na. Basig ikaw og mahurot na ni. Di wa na patay ka diha, di na kuhag holiness, peace and divine salvation. Nasa uban moingon, di lang sa kumupalitan ng laing slot kay daghan pa man na or nakapalit naman ko ning usa. Nya na padyo kay ikapalit. Mo palit pagyud ka. Muna sa ato sang kuan atong special slot kaning HSSG ang atong gibaligyan ni 6,000 man ka slots. Ang ato sang halin karon niabot na og 5,650. 350 na lang ka slots ang nahibilin. Mahutda na gyud mo atong pagpakan ang namalitan. Salamat kayo. Kwenta-kwenta na mo dito sa atong treasurer, Sister Nara. Nako, musunod man sa day ang selebrasyon sa mahal na Birhen sa iyang birthday, karong Biyernes. Yan na sa tayo mga gastuhanan, mga misa, mga stipend, yan na sa tayo ginagmay tingaling
snacks nakuha ilahos ta na lang ni kay gamay naman lang ning nahibilin nya kwenta-kwenta namo murag moabot sad og mga 300,000 more or less ang atong madugang nya mosobra sa nigjutay ang atong gasto karon so ilahos ta na lang ni ngadto sa September 8 ang HSSG okay ra ninyo sugdig palit karon hantod mahuman nato mahimo na ning 9,000 ka slots apil na ang birthday ni Mama Mary karong Biyernes nya mao gyapon atong buhaton na agyapon tay 4:45 nga biblical rosary nya napatingali uban atong himuon nya natay mga misa ngadto sa mga special chapels nato nya sa eskwelahan karon pa sa ko nakahuna-huna nga kinahanglan sad nato misahan so makig-arrange lang niya miani sa mga principals o kinsa sang eskwelahan na ang gustong magpamisa kay masig di na sa nila ma-insertan ang ilang schedule pero mas maisag na imisang mga eskwelahan aron makahatag pod sila tribute ni Mama Mary karong September 8 so atong chapels ang dinhi mao gyapon 6 AM 12:15 PM og 6 PM ang atong high mass ikabirnes nya ang sa Lataban alas 6 sa gabi San Roque Chapel alas 6 sa gabi Sambag Chapel alas 7:30 sa gabi Santa Cruz Chapel 7:30 PM Lorena Chapel 7:30 PM Tabla Chapel alas 5 sa hapon nya kaning uban nato lang nang i-arrange ang labi na sa eskwelahan ako lang ning gi-advance og pahibalo kay mauni ang kinahanglan natong buhaton matod pa diri sa tubag nato sa Salmo nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi kanus man ni mahitabo ang yuta sa mga buhi mao nang kanunay nagampo kanunay nakig-istorya nakighiusas Ginoo labi na sa atong mga selebrasyon labi na gining santos nga misa gilingi ay mong tupad ing nabuhi pa ka og buhi pa gani nang imong tupad ni ata sa yuta sa mga buhi nya kung patay na gani na patay ning yuta wa man ta didto sa sementeryo buyuta nis mga buhi kanindot anang makakita ta ba kay nag-celebrate pero mo lagi na akong gingon mura magwa kayo pa ma-feel sa atong kana ganing kaigsuonan nga ang parokya di ay napo katuig na kanindot nga niabot tag napo katuig so inigabot na to anig 11 katuig kung buhi pa mo sunod suaya nato og himo og dako-dako nga event kung mahimo ba pero di gani sad sagdi lang hangtod na ta mga matay anyway may na lang ni kay wa ta masira nya ang ato mga projects dinhi atong suportahan kay anha sa ta makakita sa Ginoo sa yuta sa mga buhi labaw sa tanan makita gid ang Ginoo didto sa inyong balay kanang panimalay ba kanang pamilya naa diha ang yuta sa mga buhi sa inyong balay imong tan-aw sa mga tao didto buhi o patay sa inyong balay kinsa man ang mga buhi ang tinuod nga buhi malipayon di magpunay away di magpunay pangasaba mo ba rin hitabos yung balay malipayon ba mo o kinasab-anay magkinasab-anay na gani mo managyaw-yaw na gani mo yuta na nas mga patay kay ang sala mo maginay mo patay pero og nagsigi mo pasayloay, higugmaay, hinatagay, tinabangay, ana astilan buhi gina. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad ing na himuon natong buhi atong panimalay. Ana, mo ang buhi. Iguli ron ayaw na gyud pangasaba, ayaw nagyaw-yaw, wala nay mga sala. Ana, buhi kay na. Nya kamo sa mga maestra, mga estudyante, himuas ang buhi ang inyong classroom. Wa nay magsigpangasaba, wa nay magsigig bullying, ana. Nya ngato sang mga barangay,
himuon sa natong buhi, labi na karong ting eleksyon, way magsigig dinautay, way magsigig sinawayay, no? Ana, asos buhi kay niya atong parokya, ato sa ibang buhi, siging palit og slat, sige tag misa, sige tag himog mga kaayuhan, stilan kabuhi. Karon manghatag ta og mga 600 ka mga pack 5 kilo packed rice. Babuhi sa ning ato ro mga kaigsuonan nga gailaid sa kalisod, ang category D, makadawat ani, mabuhi pong ilang dugo, no? Ana, so salamat nga makadistribute ta, salamat sa mga donors, salamat sa mga mahigugmaon natong kaigsuonan. Nya karong gabi nasa tay gamay nga kasaulugan, mabuhi sang atong dugo ani. So pwede ra sad mo mubalik karong gabi. Alas 6 atong misa, humana at dihay gamay panihapon, muralag get together, ginagmay, dili ginatingali makabusog kayo, pero makalipay nga natay gamay kuan program. Wala, buhi na ta, maghigugmaay, buhi gyud tag maghigugmaay. Si San Vicente Ferrer nagpasakit siyang kaugalingon aron ta mabuhi ang iyang mga gihigugma, pero gigamit niya ang tanan sa ngalan sa Ginoo ug para sa Ginoo, kuyog sa mahal nga Birhen Maria. So kita sad mag-alto sa ta, magsakripisyo para mabuhi ang atong isig katao. Manghatag ta, magampo ta, muantos ta, aron ta mabuhi. Manindog na ang mga buhi.